Mayong gabi kaninyo mga boss. Nganong kadaghanan sa mga tao mas palabihon man ang dili pagpamati sa mga pulong sa Dios o mubati pa og kasuko ngadto sa mga tao nga nagsangyaw niini. Kini tungod kay ang mga pulong sa Dios dili gayud ikapahimuot sa mga tao nga wala magmatinuohon sa atong Ginoong Hesukristo ug nagpadayon sa ilang daotang mga binuhatan. Kini maoy giingon dinha sa balaang kasulatan nga nahisulat dinha sa Juan kapitulo 3 bersikulo 18 ngadto sa 21. Ang pulong sa Dios nagaingon: ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Og kini mao ang silot, ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kay sa kahayag, kay daotan man ang ilang binuhatan. Og ang tanan nga nagbuhat og daotan dili gusto sa kahayag, og dili moduol niini kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran moduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Mao kini mga boss, ang mga tao nga wala gayud magmatinuohon sa atoang Ginoong Hesukristo dili gayud mahimuot sa iyang mga pulong. Og sakit kaayo kini alang sa mga tao nga wala magmatinuohon ang pagpamati sa mga pagbadlong sa pulong sa Dios. Tungod kay ang mga pulong sa Dios kung maoy magbadlong kanato, hait pa kini kay sa bisan unsang espada nga duhay suwab. Mao kini ang giingon dinha sa kasulatan sa Hebreo kapitulo 4 bersikulo 12 ug 13. Ang pulong sa Dios nagaingon: kay ang pulong sa Dios buhi og maabtik, og mas hait pa kay sa bisan unsang espada nga duhay sulab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag, og sa espiritu hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa tao. Walay butang nga matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata, ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Mao kini mga boss nga ang mga pulong sa Dios ug maoy magbadlong kanato, sakit gayud kaayo. Sakit kaayo kung maoy magsaway kanato. Tungod kay hait kaayo ang pulong sa Dios. Nga kung aduna kitay mga kasaypanan, mga daotang mga buhat nga wala ikapahimuot sa Dios, magbadlong gayud kanato ang pulong sa Dios. O ang mga tao nga dili magtagad, dili mamati sa mga pulong sa Dios, dili iya sa Dios. Mao kana ang giingon sa pulong sa Dios dinhi sa Juan kapitulo 8 bersikulo 47. Ang pulong sa Dios nagaingon: ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios, apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. Mga boss, hinaot nga makatabang kaninyo kining akong gi-share kaninyo karon, ug hinaot nga inyo kining patalinghogan. Inyo unta kining hatagan ug higayon sa pagpamalandong. Og hinaot nga ang Dios magagiya kaninyo ug magapanalangin kaninyo sa kanunay sa inyohang pagpadayon sa pagkinabuhi. Og labaw sa tanan, ang Dios unta magahatag kaninyo og matuod nga pagtuo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag og kaluwasan. Amping kamo kanunay mga boss, og dalaygon ang Dios.